Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal lamong tigpaminaw, nining tungura karon. Ana sab kini ang programa sa PBCM Con Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Per Se Incorporated. Kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing kami na magadapit nga na kaninyo ang ta nining tungura karon na nakamo sa inyong nahimutangan o nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas na mo'y mahimo natong gabayan puhunan sa pagtulutimbang nini makamaturan nga among ipadangat o ipadangat kaninyo nga gitulo ni Master Ganamo. Mga kamaturan nga makapagatod ganato nganto sa kaluwasan nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gigahin o sa pagtulo ni Master Gia diri Ganamo sa iyang mga pagtugon gamiton gana gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O ining tungura among mga mainitong pagpangamusta sa tanan nga magkaigsunan sa nagakalalain nga mga dapit no sa inyong pagsunod labi na sa PBCM compound sa inyong pagsuporta o sa pagpahinumdom nga sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna nato nga panagtigom ang Marso 10 ang December 29 o ang Agosto 19. Bisan na hain yan na nga atong gi pahibalo ang hugna sa usa ka tuig nga tulo nga panagtigom diyan yan na atong gyud nga asikasuhon ang pagtambong. O karon nining tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan ug magpaila pang kauban nga ebanghelista. Kumusta ug mayong pagpaminaw usab mga kaigsunan? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usa nga inyong makauban ining tungura. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog dinhi ni maong sibihan alas 10 ngadto sa alas 11 kita ang takna sa Kabuntagon. Dini sa Radyo Ultra, DXRU Cagayan, Dioro City, Matag-Adlaw, Domingo. O ang among programa nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati na to kini sa 22 na ka mga sibihan. Bisayas o Mindanao kini ang inyong pag mabati ninyo ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O yan itong gustong magbadangat sa mga pangutan na mga kigsunan, itigs lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-393-8768. Og at usab nga isgutan ba doon eh, dinhilang sa Misamis Oriental no, kaya nga atong programa sa Mindanao o nga ito sa Visayas no, din sa Misamis Oriental ba doon eh? Okay, din sa Misamis Oriental, gawas nga din mabati sa Dixari Radio Ultra, mabati usab, din hinining sabihan sa RPN Dix Kio Teleradio sa Cagayan de Oro City alas 12 ng adto sa alas 2 ang taknas kapun matag-adlaw Domingo sa Villanueva Misamis Oriental sa Power Cabuses Radio alas 7 ng adto sa alas 8 ang taknas kagabion o sa Balingasag Misamis Oriental sa Bay Radio 105.5 by Kurat FM alas 8 ng adto sa alas 9 ang taknas kagabion matag-adlaw Domingo. O sa tanan nga nagasunod, kumusta ka ninyo? Labi na sa Exxon sa Ormoc City, Brother Danny Ayeng. O doon na pasabitay kita din sa Hingog Dino, Reverend, sa sakop ng kinis sa Misamis Oriental sa Real Bit Radio sa Hingog City, alas 6, ngayon sa alas 6, imidya, ang taknas kabuntago, matag-adlaw Domingo. O sa Milutats, Radio Rapido, alas 11, imidya, ngayon sa alas 12, ang takna sa kauntuhon matag-adlong Domingo. Kumusta diya usab kang Brother Richard Sandigan diya sa Malanang Upol, Misamis Oriental, Brother Roy Arcelias dina sa Bara Upol, Misamis Oriental, Brother GC Torres, o gingaman kang Brother Albert Favorada, mayang pagpaminaw ka ninyo. Aron sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining panahon na karon, Brother Donnie, o
taliwala sa nahitabo nga mga gitawag nila Brother Ronig trahedya, di ba? Nga sunog. Oh, sunog. Ining bulan sa Pebrero 23, kapit sa oras sa alas 9 pasado, Brother Ronig, adlaw Domingo, ining tuig 2020. O atong nakita nga nagkadaiya ang mga pag-atake nila, Brother Ronig, sa mga media o man, sa Facebook, kay lagi tungod sa nahitabong sunog o may gihimong puhunan, gani, usapod sa atong mga kaatbang sa programa dinhi sa nabutang sa dapit sa dipulog, DXDR atoa alas 12 ngantos alauna, inis Mitchell Bindilio, iya na programa alas 7 ngantos alas 8 sa kagabion. Pero nibalhin siya sa DXKD kay atong itermunohag nilayas, niya magkinapayas raba nga hanggat og dibati nga matod pa niya nga siya kunoy mubayad. Unya, ang say mubayad nga matod pa gani sa atong naheringan nga nitaas mang kunong balay runon sa DXDR Bradone eh, na wa na lang tato siya musibat kaya naman dahil naghagwarta. Haba-haba. Na, dito na lang tato niya giprograma kahit din hiniining maong sibihan Bradone eh, na trending man ang PBCM o ang Sabadista. Sabadista. Kining gidumalahan ang pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio niya. Atong giingon nga nitalaw ato lang girilipod ang mga istorya sa uban nga nitalaw siya kinihawa mong gudini. Pero para niya, di mong kuno siya talaman kaya iso kung sa mong hangkat siya debate. Nga sa ato lang giingon ribiran, di naman kinahanlag debate harap-harapan kaya kinihatong gibuhat sa kahanginan. Debate naman eh. Oh, sa pagbaylo lang, pagbinaylo ay o katarungan. Katarungan. Pero maintimanan mga kigsunan kung nagsunod ta sa kang master sa Ebanghelyo, dugay na niyang gipahibalo nga dili gyud mahitabo di ay nga wala tay kontra kay nag-ingon siya nga kini daw ang wali sa PBCM wala daw kunoy lami ang wali kung matod pa walay kontra tinuod kay but ipasabot ni master mga mahalamong tigpaminaw taliwala sa nagtuo sila nga ibutang tabra drone ba nga ang atong relihiyon ibutang tagmayukmok. Murag wa lugar mailhi ba Bradone. Pero sa diyang mabutangan na og kaaway, makita nila kung unsa ang mga pagrason sa PBCM kay kung ilang hilabtan ang mga doktrina sa PBCM, mabitaw ni atong giingon Bradone nga nagkadugay, nagkaligon ang paghatag natong rason. Kung sa kanta pa sa group of singers sa WADAB, ingon pag tumatagal lalong tumitibay. Kay sa Biblia, adunay mga kasaysayan nga ang Dios magagamit pong kasangkapan sa panahon sa kang Moises. Si Paraon magigamit ng kasangkapan para maihayag ang kagahom sa Dios. Sa ato pong panahon para maihayag ang kagahom sa pangatarungan sa pagsagang sa bisan unsa nga giatake diri sa atong pagtulon ang PBCM kay nagtuo sila Bradlone nga mulagapak na ta sa netabong pagsunog. Og ang usa nga basihanan ni master nagingon siya sa iyang pag-ebanghelyo. Di man makalimod ani ang makaigsoonan Bradlone kung sila kanunay pong magsunod sa ebanghelyo. Di gyud sila mo akseptar kung wa pod sila mamati. Nagingon kanang Ecclesiastes 1:9 daw kanang naa sa Biblia. Hustur ba daw na? Kundi tinuod na ba kuno na? Unsa din nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 nga tinuod daw na Abradon eh? Sa Biblia nga The Book Tyndale Translation Reverend o bisan pagani sa Biblia nga gitawag The Living Bible, kanang Ecclesiastes chapter 1 verse 9, gingon na, history merely repeats itself. Sa ato pa ang namao kaniadto mamao pag-usab. Unay pirmi nga kutloon o isulti ni Master during sa iyong mga pag-ibanghilyo dari kanato, Reverend Matod Pania. Husto na ba nang nakasulat sa kanang gingon nga history merely repeats itself, magikutlo niya ang kanang 1:9 sa Ecclesiastes? Gani, makuha tag pasikranan Bradone nga angay ang mga membro, dili angay mabugnaw sa manghitabo Bradone. Kay kung atong gipadayag na si Master katumanan sa Espiritu Santo,
bulaton sa Espiritu Santo magsulti sa mga butang nga umalabot. Tinood. Yaman tayo gitawag ang buhing ang pulong sa Diyos, Juan 16:13, Brother Rene. At usang basahon din, pribahan na to, ang mga pipila lang nga gisulti ni Master nga propisya nga nini ganing bahina, Brother Rene. Wala pa ka mahimong evangelist nini, Brother Rene, you know, sa atong kapanahonan, mga batanon patan ining tumura. Anya, Reverend, nga ang gisgutan din nga ang Espiritu Santo magatugan sa butang nga maabot. Dini sa Juan Kapitulo 16, versikulo 13, uga akong pagbasahon nga Biblia, ang pulong sa Dios nagaingon, apan kung maabot na ang Espiritu Santo, nga mao ang magtutudlo sa kamaturan, tudluan niya kamo sa tanan nga kamaturan, ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya, kundili kun unsa ang iyang nadungog, mao kana ang iyang isulti kaninyo, isulti usab niya kaninyo kun unsa ang manghitabo sa umaabot. Busa ang bulaton di sa Espiritu Santo kay magtutudlo man siya, magatudlo sa mga butang nga umalabot. Niadtong pagkatukod sa PBCM, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, natukod ang PBCM 1967. Unya, na-restore kini sa atong batakang balaon sa Securities and Exchange Commission sa Agosto 12 to 1971. Ubos sa numero 45013. Yan itong tungura kay 1967 man sa si Presidente Marcos na himong Presidente tuig 1965. Mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan. Og wala pa si Marcos magpakanaog og balaod nga Marcialo, gipropisya na ni Master. Igunsa man sila ni Marcos, giingnan ba siya nga isulti na Master kay magpakanaog rabakog Marcialo. Ang mga membro ni Adto, gamay pa Bredone. Nasayod kita niya na kay may mga kasaysayan man nga libro. O ang gantong mga katauhan, mga kaigsunan nato niya na, kung karon ikumparar sa atong Tigron, taas na kayo ilang pangidaron ba doon eh. Na karon. Takulahaw, murag wala masabti sa tao, kay huna-huna nila murag di mantingali. Pero pag-abot, natuman nga nahimong nagpakanaog si Presidente Marcos o Marcialo. Na kung ang atong magtutulo, Brother Rene, dili man ta mauwakay na may mga membro niya na nakadungog. Mo accept sila sa atong gipamatuod. Kung siya ignon pagyawa kay naman sa Juan 8:44 sa Juan nga ang yawa bakakon. Nang anong natuman man iyang mga gipamulong? Mga mukha lang kitag mga pipila, Brother Rene, og niabot ang panahon usab nga nagpropisya si Master. Nga muabot daw ang kapanahonan nga ang Pilipinas muagi pa og duha ka babay nga mahimong presidente, Brother Rene. Og walay lain nga nahimong nakatuman o katumanan katumanan niya na mao ang atong presidente nga babay una si Corazon Aquino. Pag-abot na pod kay adunay atong mga kontra, Brother Rene, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry nga ang usa ka pastor mao si Danny Quarteros nga usa ka Bulanon, ila daong magtutudlo o si Wilde Estrada Almeida, propita kuno na Bradone. At tung tungura, mulansad sa pagka-presidente si Jose de Benicia, Bradone. Joe de Benicia. Unya, ang kontra mao si Joseph Estrada. Ang pabutaran ni Master Bradone, kanato, mao si Jose de Benicia. Tinood. Pero kay ang Jesus is Lord, Jesus Miracle, o Jesus Miracle Crusade International Ministry, kay ang GIL, kang E.D. Villanueva Manibra doon eh. Jesus is Lord. Ang fundador niya na. Usa sa mga membro niya na, si Cone Reyes, ang artista. Unya, dinipon sa pikas si Wilde Estrada Almeida, ilang gipropisya na si Jose de Benicia kuno, mo'y mahimong mananaog sa pagka-presidente, Brother Rene. O ang gibuhat ni Master, ingon siya nga, balita-bali.
arita kang Joseph Estrada. Kay base na lang hinuon og makaingon sila nga ang ilang propesya maoy magdalag katinuoran ba doon eh. Kay labi na nga gi panalanginan ni Edie Villanueva bisan pa si Cone Reyes gipandungan sa kamot si Jose de Benicia kay ang initial nga name ang GDB kana lugang G Jose ang D D Benicia ang V, V GDB kay gitawag man nila og gihatag ang kahulugan nga Jesus Declaration for Victory. Mao sa ngalan lang kuno daan magdaog na. Muto nga nagsugo si Master nga ipawali nga waylain kuno nga mudaog mao si Presidente Joseph Estrada niya. Mura lugar og medyo ta lugar alanganin kay masin og di ba lugar mahitabo to. Pero ingon si Master masuko mga siyang dili na buhaton ang pagwali, ipawali yun sa kahanginan bisag asang radio station. Kaya itong panahon na, murag liyamado naman si Joe de Benicia Reverend. Mudaugay yun. Pero si Master, sa nalantaw niya, nga ang relihiyon sa GIA, ilog sa Jesus, Miracle Crusade, lihi mo magpanalangin dito niya sa papilurid at sa tawhanon, mas popular man sila sa kang Master mo, itong bali si Master. Aron dili kayo matumang nga kumudaug si Joe de Benicia ang appreciation sa tao dito sa mga pagtulunan nga ipandong o nagpanalangin ng Joe de Benicia. O na nga, vulgar ang hitabo, diri sa bahin ni Butar kami niya kang Joseph Estrada. Kang Joseph Estrada ingon din si Master nga iwali. Muto nga pinagi pagani sa Bumbu Radio adunay panawagan nga usa sa atong igsoon sa pagto si Brother Big mo nakighinabi kang Joseph Estrada interview na live. Dirita nanukad sa PBC Mumpaon og gipasuginlan nga ang grupo sa PBC din sa Mindanao magsuportar niya. Onya nag-ingon si Master nga ikaw mo'y mananaog. Ingon si Joseph Estrada, sana. Sana. Matutuo. Pero gisulti ni Master nga, iyag yung gikuan nga si Joseph ni Mudaog. Pagkasumada mga malamutig paminaw, napildi ang propesya nila. Kang Master ang nagmadaogon. Onya, para di ay sa pagpatuman po nga mulusot ang ikaduhang presidente nga babae, nag-ingon si Master nga kana si Presidente Joseph Estrada bantay timan iing na kong bakakon. Dili na siya makalapos sa iyang termino. Di makahuman. Di makahuman. Tuod, wala makahuman mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, sayod man mo ana. Parsya lang ni atong ikuan kay daghan pamantag ipakita nga ipabati nga mga kamatoran nga nakasulat sa Biblia. Dayon, nakalusot dayon si Gloria Macapagal Arroyo kay panahon gani nga si Corazon Aquino na presidente na giingnan diyan ni Master ang mga tao sa pag-ibanghilyo brano ni. Unsa na ang akong propesya na tuman na. Usa na lay kuwang. Kay lagi doon ay ipalusot nga ikaduha pa kuno nga babae nga may mong presidente. Natuman mga malamong tipamin kang Gloria Macapagal Arroyo. Kani sa Lion of Seventies, usa sa mga chapter president diya sa Hitagom Bradon eh, sa Davao, no? Sa Tagom. Tagom. Davao del Norte. Davao del Norte. Tagom City naman ako. Tagom City na, no? Unya si Romeo Katinggan. Sa pag-ibanghilyo ni Master, nag-ingon pigit siya, buabot ang panahon nga halos ang presidente nga mahimo gikan sa Manila o diya sa Visayas, ang atua Vice President Region ang nahimo. Diyos Mindanao. Moto si Kuan Lugar. Maning Pilais. Emmanuel Pilais. Isa na ako'y gitagana nga gipreparar nga ang mahimong presidente manukad yun diri sa Mindanao. Kumusta man mga kaigsonan kadtong mga karaan na nga nahimong membro. Wala kini madunggi sa mga batanon o bagong mga membro. Natuman ba ang pagka-presidente nga nanukad gikan sa Mindanao? Natuman. Natuman mga mahalamong tigpaminaw. Busa nining panahon na karon sa paglaban po nato, Bradone, doon na ba mo'y gidawat nga suhol para aksiptahon ng maong mga pamahayag, Bradone, nga nining tungura, batanon pa ka, Bradone, wa pa ka mahimo ganing ministro? Sa tinuod lang, Rivera, no? Sa akong buluhaton karon nga nahimo kong party sa pagsangyaw sa ngalan ni Master isip ministro,
Why bisan 5 centavos nga itong gidawat din he? Gani, sa pagpahigayon gani sa mga balerono, labi na sa registration, o sa mantapod nga mapahigayon o dugag tampo para mapahigayon atong programa. Kung makulang. Kung makulang. Basta lahi ang atong sistema nga kita nga mga ministro, watay gidawat nga sweldo man or allowance man ang tawag nila. Sahi sa ubang reliyon, sa man ni Pastor Sabadista, si Mitchell Benilio, doon ay gidawat nga sweldo or allowance sa ilang simbahan. Sa imong bahin, sa imong pagwali, pagtabang pamatuod, Brad Rini, nabapod kay, na dawat nga isip sweldo nga sa pareha sa gobyerno nga ng empleyo sa man ining mga pastor sa nagkalilaing reliyon. Sa akong pagwali dinhi sa kahanginan, wala ikoy nang dawat nga isip sweldo lugar nga gikan lugar sa corporation na dawat lugar dinhi sa kuwa kong dili. Kinaugalingon lang na ako ning pagpaningkamot, na pagpaningkamot para lang makasupport sa mga programa o para lang makapaidayag ang kamaturan kining mga lagtong lamdag sa kinabuhi. Sa laktod nga pagkasulti, wala mo'y ang inyong panginabuhi dili gikuha sa PBCM nga nasuhulan, kundi dili ang inyong livelihood kaugalingon nga pagpangita para mabuhi. Pero kamo nga mga telebriko pamilya, naghimo mo og usa ka pagpahigayon diri sa pinamungahan Cebu City, di ba, sa usa ka programa nga media ora ang dapit ba doon eh, o sa radio station nga gisunlan? DYRR, 103.9 sa radio natin din sa pinamungahan sa Cebu. Sa butong pinamungahan Cebu. O niya ang nagbayad niya na, Brad Rin, eh, sila nga mga pamilya, kamo Brad Rin eh, di ba? Ang nagbayad niya na. Reverend. Muna'y pagpahigayon nga, dili, di ay, kay laban nga laban, tungod kay doon ay, gi-after. Mga mahal namong tigpaminaw man ay tinuod. Kung doon na mag-after, kaluwasan, di ba, allowance. Busa, si Master siyang Anghilyo, natuman, o ang iya pong pag-ingon, wala kunoy lami ang wali na mo, o wala kunoy kontra. Sa ato pa, buhatan yung kontra para mubuhat silang istorya, Bradone, ang tao makontrobersyal yung maingon. Unsa nga na nila pagtubag, no? Na, mauni nga, sa paggamit ni mo, sa pagsubay ni mo sa Ebanghelyo ni Master nga husto ng Ecclesiastes 1:9 nga ang namo kanya to mamaugma, mukuha kita kapanahonan ni Moises, mga mahal nga kaigsunan, mga tigpaminaw, nga ang Dios nagbutang og usa ka katawhan nga leader nga mao si Moises, nagbutang pug usa ka katawhan nga mao si Paraon nga magsinamok diha sa katawhan sa Dios. Pero si Paraon gipatindog sa Dios, unya patig-ahon ang iyang kasing-kasing para nga makabuhat si Moises og mga milagro para maidayag ang milagro sa Dios. Ingon niya niya na ang mga plano sa Dios. Ay nang priba nga kakuha natong example, Brad Rini, nga di sab mahitabo nga maidayag ang atong kamaturan og ning nitawag na itong tig-anga kasing-kasing nga, gibutang rin ni sa Diyos para pagpailo na, para magsugaw-sugaw ba sa doktrina sa PBCM nga, hilabihan ka, kapayason o hambugiro pag yun, Brad Rini. Din sa Roma, Reverend Kapitulo 9, versikulo 17 at 2 sa 18 ang gingon, kaya ang kasulatan na gayingon kang Faraon, gipatindog ko ikaw, Aaron, nga pinagi kanimo, ikapadayag ang akong gahom, aron ang akong ngalan, ikasangyaw diha sa tibok nga yuta. Busa ang Dios may kaluoy kang bisan kinsa sumala sa iyang pagbuot, og siya nagapatiga sa kasing-kasing ni bisan kinsa sumala sa iyang pagbuot. Busa, mauna nga, kining atong kaatbang si Mitchell Bendilio, kinsa pa ba, Brad Rini, mga kasangkap pa lang na para maihayag ang kamaturan. Ang Dios di ay, Brad Rini, mo'y magbuot may kaluoy siya kang bisan kinsa nga iyang pagbuot nga angay kaluyan. Og siya pod nagapatig-a sa kasing-kasing ni bisan kinsa sumala siyang pagbuot. Pero ang punto, si Paraon gipatindog para pinaagi kanya maidayag ang gahom aron ang ngalan sa Dios nga mao si Yahweh o Jehovah sa panahon kang Moises ikasangyaw sa tibok nga yuta. Hay nang priba nga sa pagbabag-babag ni Paraon na ipakita ni Moises ang kagahom sa Dios tungod kay
siya gihimong kasangkapan kakuntra dia sa Israel sa pagpugong nga dili ipagawa sila sa yuta sa Ehipto, brother. Eh. Ni ari baren basahon ako din sa Exodo kapitulo 9 bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 17 ang akong pagbasa. Ingon ini ang atong matagad. Onya si Hioba miingon kang Moises, umadto ka kang Paraon o ingnon mo siya. Si Hioba ang Dios sa mga Hebreyano nagaingon ini, tugote sa pagpalakaw ang akong katawhan aron sila makaalagad kanako. Kay kung ikaw musuki sa pagtugot kanila sa pagpalakaw o magpugong kanila, aniya karon ang kamot ni Hioba magapaibabaw sa imong kahayupan nga anaa sa kaumahan. Sa mga kabayo, mga asno, mga kamilyo, mga baka o mga karniro, muabot ang kamatay nga hilabihan gayon. Muna gisultin ni Moses nga tukang paraon. O siya ba nagahimo, magahimo o kalainan sa taliwala sa kahiupan sa Israel o sa kahiupan sa Ehipto? O walay mamatay sa tanan nga ilas sa mga anak sa Israel nga kahiupan? O siya ba nagtagal o panahon nga nagaingon? O ma, pagabuhato ni Hioba kining butanga din ni Sayuta. O sa adlaw nga mi sunod, gibuhat ni Hioba kadto og nangamatay ang tanan nga mga kahiupan sa Ehipto apan sa kahiupan sa mga anak sa Israel walay usa nga namatay og si Paraon misugo og ganiya karon nga sa kahiupan sa mga anak sa Israel walay usa nga namatay apan ang kasing-kasing ni Hioba migahi ni ang kasing-kasing ni Paraon migahi og wala tuguti sa pagpalakaw ang katawhan. Taliwala ko ato nangamatay ng mga hayop ni Paraon. Wa mo humok ang kasing-kasing hinuna migahi ang kasing-kasing ni Paraon. Og siyo ba mingon kang Moises og kang Aaron? Kumuha kamo og mga kinumkom nga abo gikan sa hudno og ipasablig ni Moises paingon sa langit sa atubangan ni Paraon. No, abo lang ang isugo sa Dios dito kang Moises. Moises no. No. Dayon og kini mahimong abog sa ibabaw sa tibok nga yuta sa Ehipto og mahimo nga hubag nga mamuto nga may nana sa tagsatag sa katao og sa mananap sa lukop sa tibok nga yuta sa Ehipto. Og mikuha sila og abog gikan sa hudno og mitindog sila sa atubangan ni Paraon. Og kini gisablig ni Moises paingon sa langit og kini nahimong usa ka hubag nga mibuto nga may nana sa ibabaw sa tao og sa ibabaw sa mananap. Og ang mga mago wala makahimo sa pagtindog sa tubangan ni Moises tungod sa mga buta, tungod sa mga hubag. Kaya ang mga hubag mitakboy sa mga mago og sa tanan nga mga Ehiptohanon. Og gipagahi ni Hioba ang kasing-kasing ni Paraon og siya wala magpatalingog kanila ingon sa gisultin ni Hioba kang Moises. Og siya bamingon kang Moises, bumangon ka sa pagsayo sa buntag og tumindog ka sa tubangan ni Paraon. Og ingnon mo siya, si Hioba ang Dios sa mga Hebreyanon, nagaingon nini, tuguti sa pagpalakaw ang akong katawhan aron sila makaalagad kanako. Kay ako magapadala nining panahona sa tanan ko nga mga hampak sa ibabaw sa imong kasing-kasing, sa ibabaw sa imong mga alagad og sa ibabaw sa imong katawhan aron mahibalo ikaw nga walay usa nga sama kanako sa tibuok nga yuta. Kay karon gibakyaw ko ang akong kamot og gihampak ikaw og ang imong katawhan uban ang kamatay og ikaw gipabulag nagigan sa yuta apan sa pagkamatuod gipapadayon ko ikaw alang nining tuyoa aron sa pagpakita kanimo sa akong gahom og aron ang akong ngalan igasangyaw sa tibuok nga yuta. Nagpahataas ba ikaw gihapon sa imong kaugalingon batok sa akong katawhan nga dili mo sila pagatugutan sa pagpalakaw. Busa maning kasaysayan ni Moises taliwala kang Paraon mga malamong tigpaminaw nga gigamit si Paraon nga kasangkapan kakuntra ni Moises. Kay kung wala magbabagbabag si Paraon, di man mahitabo nga magkapagawas si Moises o gawm nga gisugo niya si Aaron nga ingnas Moises nga ipagkuha daw og matod pa ipagkuha og kinumkom nga abog gikan sa hudno gikan atong gikan sa kalayo na babredon eh hudno dako mang kalayo nay mga abog kuhaon daw to unya ipasablig ni Moises paingon sa langit sa atubangan ni Paraon og ang nahitabo bredon eh murag virus ba dunay mga balatian nga balatian nga boy dito sa katawhan mo na ang nahitabo mga malamong tigpaminaw di gibutangan aron mapakita ang kagahom sa Dios dito kang Moises
Musa sa propesya po ni Master, gibutangan mig kontra para maipakita nga unsa kalamdag ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Oh. Unya, sa kadugay ng panahon, Badrone, watakibaw nga kini gitawag og income sa uban nga nasod, Badrone, og karon gitawag na pong COVID, no? COVID. Coronavirus disease. Na, kini sa una, mga malamong tigpaminaw, mga kaigsonan, kung nakadumdumo, nag-ingos master, ipakuha ta niya, Bradroni, siya, panganda mo kay moabot ba ang panahon nga ang hangin ko noon magdaan nagkagaw na po'y hilo, Bradroni. Unya, ipagpanganda mo o grabing alcohol, ingon ni Master. Unya, katong panyo nga gibutangan sa hulagway ni Master, isya, mao din niya inyong gamito na pagmas. Kay lugar, pa man, may baw eh, Bradroni, nga na baday mas nga ibutang sa atong naong Bradroni. Eh. So, kaya ang kasagaran, ana, ang magbutang, kanto ramang naa sa mga nurse nga labi na kung mag-opera na ang usa ka doktor, Bradroni. Eh. Correct. Nung ka nga, dala-dala o na sa gawas karon, Bradroni, nga kita magbutang na niya na protection for, kuan, sa mga hangin lugar nga nagdala o kining pollution or whatever ba, mga virus lugar niya na, pag-prevent lugar. Na karon ang pangutana, natuman ba mga mahal nga kaigsonan nga maabot ang panahon? Yana, unya, ningon po din si Master nga, maabot pa gani ang panahon nga ang simbahan, wala na'y manimba. Tinood. Karon di ay, oh, pugnan ta sa gathering na to. Bisan onsang mga kalingawan nga madayag sa publiko kay paglikay sa coronavirus. Na natuman na, waing na ni Master nga coronavirus ang resulta niya na. Pero pag maghisgot o grabing alcohol, unsa may labot atong grabing alcohol o katong panyo nga ipamas ni Master na to niya, napaganito yung mga kuan na to, cotton, mga gapas ba doon eh. Matod pa ni Master. Ipa-appel pa ganito sa pagpasampong diya sa imong baba. Itong gapas, mga mahal nga tigpaminaw. Uban sa panyo nga di na ang hulagway ni Master, anausab ang rabing kay manghunaw din pud kuno sa rabing. Na di ba karong panahon na ang pagpanghunaw gani kung magpalit ka sa tindan karon ang mga rabing gipangtaguan bradon ni shortage na wala na imong hurot na ang uban lagi bradon ni para sa kais panahon pagpagawas pud na mahal na kayo pati protection sa atong kaning mask lugar tawag face mask face mask muna sa una rin mga linaw ko ba sa mga ebanghelyo ni Master beta sa una gamay pa ko ni ano pa mong magwali kanung ko ni ana nga gi lang sa buot muragwa lang pero karon nga ato nadumduman sus mao man ning katumanan karon sa consulting Master nga maabot gid ana nga mga balatian mo sa mo na mga parcel dagan pa mga malamong tigpaminaw kay Iksonan pero lagi nagingon man ang Biblia history merely repeats itself. Sa panahon karon ang atong kontrabradon ni nagbantay sa adlawng igpabulay. Oh, 70 Adventist Church. Sa panahon pod kang Kristo, nagbantay sa adlaw nga igpabulay. Kay wa nila masabti nga sa panahon Israel, ipagbantay gid sila sa adlawng igpagpahulay. O ipagdala pod sila sa ikapulo nga gitawag kana og mga halad. Daghang matang sa gitawag og mga halad. Hain mabasa sa Biblia, brother, nga ang Diyos sa wala pang atong Ginoong Kristo nagtukod yun sa mga halad nga angay buhaton sa tao, labi na kanang ikapulo nga mga halad. Anya, din ni Reverend sa Malakias, Kapitulo 3, versikulo 8, nga to sa Diyos ang gingon, makapangawat ba diay ang tao sa Diyos? Bisan pa niya na kamo nangawat kanako, apan kamo na nagingon, unsaw namo ang pagpangawat kanimo sa mga ikapulo o sa mga halad. Kamo gipanghimaraot uban sa pagpanghimaraot, kaya ako inyong gikawatan, bisan kining tibok nga nasod, dadaan ninyo ang tibok nga ikapulo ngadto sa balay nga tipiganan, aron nga adunay kalanon diya sa akong balay, o pinagi ni sulay ninyo ako karon, nagaingon siyo ba sa mga panon, kung dili ba buksan ko kaninyo ang mga tambuanan sa langit, ug bubuan ko kamo sa panalangin sa pagkaagi nga wala na unyay dapit nga igong kabutangan sa pagdawat nini. Sa tanan nga kumukuha og koleksyon diya sa mga katawhan ba doon eh, usa ni nga gigamit nila para paglikom og kwarta.
para gamiton nila suporta sa ilang pagkapastor o kay, ministro man o sa itawag. Kay gidahuman nga nagpadayon kinahanglang balaod. Busa ilang hinadlukon ang mga tao nga makapangawat ba di ang tao sa Dios? Kay kana daw sugo nga ikapulo, iya man daw na sa Dios, brother. Na karon niingon ang Dios lugar nga ang tibok nasod inyong gikawatan, pero unsaon daw nimo pagingon nga wala kawate? Kay nagingon man daw ang Dios dad aninyo ang tibok nga ikapulo, kay pananglitag na usa ka libo, brother. Sa 10% na 100 pesos. 100 sa 1,000 sa 10% 100. Kay sa 100 na piso. 10 pesos. 10 pesos. Na niya nang bahina, muna kung dili daw ka muhatag dito, ikaw daw nakapangawat ka na kay sa Dios man daw na mo'y gigamit nilang puhunan. Na karon, kay gitawag man dighalad nga ikapulo, daghang matang sa panahong Israel nga aduna po'y halad. Nga kung kining halara, bisag asa nga dapit, di gyud nimo ni ibutang. Correct. Sa dapit lang yun, nga gipahalunaan sa mga halad. Ayan ang pre-babra doon eh. Okay, niya sa Deuteronomy, Reverend, basahon ko Kapitulo 12, versikulo 13 o 14, ingon ini. Magbantay ka sa imong kaugalingon nga dili ka maghalad, sa imong halad nga sinunog sa tagsatag sa kadapit nga makita mo. Kung dili, sa dapit nga pagapilio ni Hioba sa usa sa imong mga banay, dito maghalad ikaw sa imong mga halad nga sinunog, o dito, pagabuhato nimo ang tanan nga gisugo ko kanimo. Busa sa panahon sa katawang Israel, Reverend, kung dunay sugo nga maghalad, dili ang tao mo'y magbuhat nga dito siya mahalad sa dapit nga gusto niyang ihalad nga iyang makita. Kung dili, dunay instruction ang Dios magbuhat nga kanang dapita diha ka maghimo sa imong mga halad. Dito ibutang. Dito ibutang. Usa sa mga halad, gawa sa ikapulo, mao ang mga nating karniro, nating baka, nating kanding para himuon nga halad para sa pagtabon-tabon kapasayloan alang sa sala. Ayan ang priba brethren eh. Pero may instruction nga tagsatag sa katuig ang panuigon niya ng mga hayupa, dili kay duha katuig o mutaas pa ba ana o kanang walay diferensya pod. Ayan ang priba brethren eh. Aniya ang priba brethren sa Levitico Kapitulo 9 versikulo 1 ngadto sa 3 ang gingon o nahitabo sa adlaw nga ikawalo nga si Moises nagtawag kang Aaron o sa iyang mga anak nga lalaki o sa mga ansyano sa Israel o mingon siya kang Aaron, kumuha kagikan sa mga panon usa ka nating baka nga laki alang sa halad tungod sa sala o usa ka karnero nga laki alang sa halad nga sinunog kadtong wala ikasaway o ihalad mo sila sa atubangan ni Huba. O sa mga anak sa Israel, magasulti ka nga magaingon, kumuha ka mo o usa ka laki nga kanding alang sa halad tungod sa sala o usa ka nating baka nga laki o usa ka nating karnero, kining duroha nga may tagsa katuig ang panuigon nga walay ikasaway alang sa halad nga sinunog. Muni ang instruction o pagmuntar sa Dios sa panahon kang Yahweh o Hioba, din gisugo niya dito sa mga anak sa Israel kang nahimong leader. Si Moises din ang kakuntla gani ni Moises. Si gitawag og paraon. Nakaroon. Ingon ini ang atong makita. Kinibang sistema sa halad nga ikapulo, tanang matang sa halad. Kinibang gitagna, Brarone, nga maipagpadayon o dili may padayon? Dili ni magpadayon, Reverend, may tagna kini nga gibuhian sa baba sa mga propita nga kining halad ang tanang matang sa halad, tanang halas ikapulo, generalize o katong sa mga mananap. Nga maabot kini nga ang Dios dili na malipay o dili na mahimuot niini kung buhaton pa kini. Kung buhaton pa kini pag-usab ni. Pero wala itudlo sa mong tagna kung kinsa ang magpa-implement niini. Hayan ang pray ba. Tagna man ni kay magisko tagna rebel di malagi abilidad sa Biblia kung magtagna nga ibutang gyud nga ang mubuhat niini sa pagkakatuma na. Ni basahon nako rebel ang nagasulat sa Salmo Kapitulo 51 versikulo 16 ingon niini. Kay ikaw dili malipay sa halad nga unta igahatag ko kini, ikaw walay kahimuot sa halad nga sinunog. Pag-ingog walay kahimuot sa halad nga sinunog, motong mga hayop na doon eh. Unya niyon, ikaw dili malipay sa halad nga unta igahatag ko kini, katong
paagi sa 10% bradon eh. Gitagna di ay mga mahalamong tigpaminaw. Na karon, ang atong susihon, hain pa. Gawas nga si Propeta David, nagtagna nini, hain pa bradon eh, sumala sa nakasulat sa Biblia. Ani apa, dini dugang priba sa Osiyas Kapitulo 6, versikulo 6 ang gingon. Kaya ang kalulot mo'y gikinahanglan ko, ug dili ang halad, ug ang kahibalo may tungod sa Dios labi nga gikahimutan ko, kaysa mga halad nga sinunog. Nakita nato mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw nga nagsunod nining programa sa PBCM Mga Langit ng Lamdag sa Kinabuhi. Nag-ingon na ang maong tagna kay ang kalulot mo'y gikinahanglan ko, ug dili ang halad. No. Unsa pa nga matang salad? Og ang kaybalo may tud sa Dios labi nga gikahimutan ko kaysa mga halad nga sinunog. Di man na nato nga ang halad nga ikapulo gitawag naghalad. Oh. Ang halad pinagi sa manap gitawag naghalad halad. Pero gitawag og halad nga sinunog. Mm. Gidugbi na halad og halad nga sinunog. Mm. Kay para paghatag og pagtagad nga katong halad sa ikapulo to nga sistema. Katong halad nga sinunog sa mga hayop to. Buti pa sabot, nga dili na ito, magpadayon, kaysa tagna pa, gi puhas na sa tagna. Pero sa pagtuman niya na, ang walay kalibutan, di gyud mo padayon niya na. Tinood. Ang walay kalibutan, di gyud mo, mo padayon lugar sa sugo, nga di na na. Mm. But pa sabot, brun eh, nga ang mo pa-implementar, dili sila mo sugot, nga dili, iupos nila bradon ni ba nga di sila masugot nga di pud na ipadayon idayon gina nila bradon eh. Pero sa maong tagna wa ibutang kinsa ang mo pa implementan niya na pero tud kay nakatagna na daan pagabot naman sa ikadong hugna sa panahon diha nakita sa atong Ginoong Hesukristo bradon eh. Kini bang gibuhat nga nakatagna na sa pagpapahunong niya na sa panahon kang Kristo diretso ba niya na gipapuhas brodoy sumala sa atong Ginoong Hesukristo wala pod reverend pagabot sa atong Ginoong Hesukristo katong mga halad nga ginabuhat sa unang panahon pagabot niya wala po na direkta nga gihunong iya pa po nang gipapatuman usa niyo sa mabasa nato dinhi sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 1 ngadto sa 4 inyong paminawan. Og sa nahilugsong na si Jesus gikan sa bukid, minunot kaniya ang dagkong mga panon sa katawhan. Og tanawa usa ka sanlahon, miduol kaniya og sa iyang atubangan miluhod nga nagingon, Ginoo, kung buot mo, makahinlo ikaw kanako. Og mituhid si Jesus sa kamot, og siya gitapin aniya nga nagingon, buot ako, magmahinlo ka. Og diya-diya nahinloan siya sa iyang sanla. Og si Jesus mingon kaniya, bantay baya nga walay bisan kinsa nga imong suginlan. Hinoon, umadto ka og magpakita ka sa saserdote og himua ang halad nga gisugo ni Moises. Kutlo na ni Jesus tong halad ni Moises nga ipahimo ingon nga pagpamatod ngadto sa katawhan. Busa dili di ay instant, no? Oo, oh, nga diha dayon. Og sa coffee pa, oh, instant coffee, instant no? Instant coffee. DDI, kay makita dayon. Hmm. Ipapatuman pa ang pagpahayag sa mga halad nga gisugo sa Dios, nga gisugo ni Moises. Hmm. Kay paghatag sa Dios kang Moises, si Moises na nagpapatuman pa dun eh. Oh. Ipabuhat ka itong maong mga halad, mga mahal nga tigpaminaw. Dili diha dayon nga gipuhas to ni Kristo. Nabisan pa sa iyang mga kaaway nga mga parisyo ang mga ikapulo gihatagyapon nga pagpahilo na niya na nga uyon pa lugar sa iyang panahon kay wa pa moabot ang kapanahonan para pag-cut off niya na ang siya'y priba bad rin eh. Aniya ang priba reverend dinhi sa Mateo kapitulo 23 versikulo 23 o ang akong pagkabasahon ng Biblia ang New World Translation kon bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan nagaingon. Alaot kamo mga iskriba og mga parisiyo, mga saling kapaw, tungod kay naghatag kamo sa ikapulo sa yerba buena og sa inildo og sa kumino, apan wala kamo magtagad sa mas bugat nga mga butang sa balaod.
nga mao ang hustisya ug ang kaluoy ug ang pagkamatinumanon. Obligado ang pagbuhat nining mga butanga apan dili kay dili tagdon ang butang ang ubang mga butang. Busa matud pa sa Biblia mga mahalamong tigpaminaw, obligado kamo nga mobuhat nini. Dunay ipagpabuhat pa sila bro dun, eh, no? Bisan ang iya makaway nag-advise si Kristo nga obligado kamo sa pagbuhat nini kay nag-ingon siya nga alaot kamong mga eskriba ug mga parisyo mga salingkapaw tungod kay naghatag kamo sa ikapulo sa yerba buena ug sa inildo ug sa komino apan wala kamo magtagad sa mas bugat nga mga butang sa balaod nga mao ang hustisya ug ang kaluoy ug ang pagkamatinumanon. Obligado ang pagbuhat ni ining mga butanga. Gihatag pa po ni Kristo nga obligado ang pagbuhat nini. Doon na batay ubang pagpatinaw sa Biblia, brother Ronnie, nga mas motinaw nga obligado o ipapatuman pag yun ang ikapulo, brother Ronnie, kaya wa pa mo ipikto ang kadtong gitawag o right time. Kanang takdo na ba nga panahon? Okay. Niyatay, di pa lugar mahimo na, basta di pa ang takdo nga panahon. Okay, niyatay Biblia rin ng pulong sa Dios. Basahan ko gyapon ng Mateo Kapitulo 23, Versikulo 23, ingon ini. Alaot kamo nga mga magtutudlo sa kasuguan ng mga parisiyo. Ang inyong pagtuo sa Dios, pagpakaaron innon lang. Naghatag kamo sa Dios sa inyong ikapulo, bisan sa abot sa inyong mga lamas, apan wala ninyo tumana ang mas mahinungdanon nga mga sugo mahitungod sa matarong nga pagkinabuhi, pagkamakaluloyon o pagkamasaligon. Angay kamong maghatag sa inyong ikapulo, pahilugan ni Kristo na, apan, dili ninyo pasagdan ang mas mahinungdanon nga mga sugo. Angay kamong maghatag sa ikapulo, pero dili ninyo pasagdan ang mahinungdanon nga mga sugo. Doon na di ay uban pang mga sugo nga mas mahinungdanon. Di, si Kristo, iya pa yun na nga gipapatuman mga mahal na mong tigpaminaw. Pero pag-abot na sa right time, brethren, sa tukma na nga panahon, katubang mga halad, brethren, sumala sa gipakita sa atong Ginoo Kristo, ipapatuman batuo adunanay dili na pagpatuman kay butnan niyang ipasabot nga tumano na ang nakasulat sa Salmo 51:16 og sa Oseas 6:6. Dili na ipatuman Reverend tungod kay si Ginoong si Kristo wala na nahimot sa mga alad. Dinhi sa Mateo Kapitulo 9 versikulo 3 siya ang gingon, lumakaw kamo og tun-i ninyo ang kahulugan nini. Mao'y kahimutan ko ang pagkaluoy dili ang paghalad. Kaya ako mani dili sa pagtawag sa mga matarong kundi dili sa mga makasala. Busa niabot na ang panahon mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsoonan nga nag-ionas Kristo, lumakaw kamo og tun-in ninyo ang kahulugan nini. Adunay na ipagtuon sa mga kahulugan nga ipatuman og angay bang ipadan ingon din si Kristo. Moy kahimutan ko ang pagkaluoy dili ang paghalad. Busa mga mahal nga tigpaminaw katong halad sa ikapulo may kahimuot ba ang Dios? Katong halad pinagi sa sinunog, may kahimoto ba ang Diyos? Wala na. Kung gisugo man niya nga, obligado ka mo nga muha, mubuat nini, o maayo nga maghatag ka mong ikapulo, pero ayaw ninyo pagkalimti ang mga bugat nga mga kasuguan, nga iyang gisugilon sa parisyo, pero di ito dumalayon. Busa, nag-ingon ang atong Ginoong Hesus Kristo, tun-in ninyo ang kahulugan nini. Ano man, kayang muhatag og kahulugan sa pag-cut-off niya na, mao ang atong Ginoong Hesus Kristo. Pero sa tagna sa 51:16 ug sa Salmo ug sa Oseas 6:6, wala diha gibutang nga si Kristo maoy mupa-implementar niya na. Wala. Huna-hunaan ninyo mga kiglan. Por iso nga sa pag-abot na sa panahon sa atong Ginoong Hesus Kristo, masado siyo ug maparesyo gisaway na ni Kristo kung padayuno na kay matod pa ni Kristo, wa na daw sila makasabot sa kasulatan. Na, hayan ang priba ni Brad Rini nga, gisaway na ni Kristo ang mga Sadusiyo o mga Parisyo o pagsugilo ni Kristo kung ipatuman, ipadayo nila, wa na sila makasabot nga na sa kasulatan. Anya din ni Reverend sa Marcos, Kapitulo 12, Versikulo 13, Kama 18, Kama 24 ang gingon.
og ilang gibadtuan siya pipila sa mga Fariseo og sa mga Herodianhon aron sa pagbidik kaniya pinagi siyang sulti. Mopos kita ganyot brethren eh. Si Kristo gipaadtuan sa pipila nga mga Pariseo og mga Herodianhon aron bitikon si Kristo siyang sulti. Marunong punto sila. Nakaron dayon unsa pay ni adto? Unya gadto siya mga Saduceo, mga tao nga nanagingon nga walay pagkabanhaw. Og siya gipangutana nila nga nagingon. Busa may mga Saduceo pod gawas sa mga Pariseo og mga Herodianhon nga bituon si Kristo, may mga Saduceo pod nga nagapangutana kanila kaniya, pero sa mga gipangutana nila og unsa man ang ilang mga prinsipyo nga nahibaluan sa doktrina kung si Kristo'y pasultion, unsa gisultin ni Kristo kanila? Anya nagingon si Ginoong Kristo og kanila si Jesus mitubag nga nagingon, dili ba ang hinungdan nganong nangasayop kamo mao kini tungod kay kamo wala makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios? Busa wala na sila makasabot sa kasulatan, mga malamong tigpaminaw. Di modo nga sa ilang panahon, di yun sila mo akseptar nga si Kristo balido nga mo'y mapapasabot ka nila kay para nila, sila yun ang mapapasabot gani. Bahin kang Kristo. Pero sa paghatag ni Kristo nga mayo ang inyong pagbuhat nini nga maghatag ka mong ikapulo o obligado ka mo. Miabot ang panahon nga wala na niya na ipapatuman ang mga halad. Sa sinunog og halad nga ikapulo kanang gitawag og 10%. Karon ang pangutana katong mga pagtudlo nga gitudlo sa mga Pariseo og Saduceo nga ni Jesus Kristo nga mayo nga muhatag kamo niya na lugar giconfirm pa niya gitugutan pa niya kunuhay kay wa man diha gi-implement dayon tong pagpuas niya tong maong mga kasuguan. Pero pagabot sa panahon unsay gihatag ni Kristo sa mga gitudlo nila, gipapadayon ba brethren eh? Wala Reverend, kay sa ato nang nabasa sa balaang kasulatan giingnan niya tong mga Pariseo Saduceo nga makasabot sa kasulatan munang sa ilang mga pagpanudlo ingon si Kristo nga palikayan ang mga pagpanudlo nining mga Pariseo Saduceo. Sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 6, kama 11 og 12, akong pagbasaon ingon niini. Ogon niya si Jesus mingon kanila, bantayi og likayibya ninyo ang igpapatubo sa mga Pariseo og sa mga Saduceo. Tanawa mga kaigsunan, nagpapalikay si Kristo o nagpapadayon sa ilang igpapatubo? Ingon si Kristo, likay ninyo, likayibya ninyo. Bugat nga katarungan, likay ninyo ang igpapatubo sa mga Pariseo ug sa mga Saduceo. Unsa bang igpapatubo nga naa sa Pariseo ug Saduceo nga papalikayan na sa atong Ginoong Jesu Kristo, dili na ipatuman ba dunay kundo naman sa instruction dito. Ang mga igpapatubo nga gipasabot mao kana ang pagpanudlo sa mga Pariseo, mao dili palikayan ni Kristo. Dinhi sa 11:12 sa bersikulo nga sa kapitulo 16 Mateo. Naunsa ba nga wala man kamo makasabot nga ako wala magsulti mahitungod sa tinapay? Atong ipapatubo lugar nga palikayan. Likayin ninyo ang igpapatubo sa mga Pariseo sa mga Saduceo. O gunya, nakasabot na sila nga wala di ay siya magsulti kanila sa paglikay sa igpapatubo sa tinapay, kundili nga ilang likayan ang gitudlo sa mga Pariseo o sa mga Saduceo. Di ba sa pagtudlo sa mga Pariseo, apil ng ikapulo, 10% mga mahal nga kaigsona. Ngus Kristo, obligado ka mong maghatag din eh. Maayo. Pero pag-abot sa panon, likayan na na. Wa ba si Kristo mamuhas niya na? Ay namuhas. Nga naman, kay samtang si Kristo, muna ang nahimong kapuli kang Melchizedek kay si Melchizedek midawat sa ikanapulo o 10%. Pagabot na nga si Kristo na maoy mahimong puli nga pari o saserdote, magpuli og mag-usab na usab og matang sa kasuguan. Hayan ang priba ni Inibrenon eh, sumala sa Biblia. Okay, niya tayo Biblia nga gitawag ang buhing pulong Reverend, basahon ko din sa Hebrewanon Kapitulo 7, versikulo 12, ngadto sa versikulo 15, ang gingon din eh. Og sa dihang ang Dios magpadala og usa ka bag-ong matang sa pari. Ang iyang balaod kinahanglang usbon usab aron kini katugutan. Sumala sa atong nasayran, si Kristo dili sakop sa parianong tribo ni Libi,
sakop siya sa tribo ni Juda nga wala mapili alang sa pagkapari. Ang tribo ni Juda wala hatagi ni Moises sa maong buluhaton. Busa, tataw kayo nga ang paagi sa Dios na usab tungod kay si Kristo ang bag-ong labawng pari nga mian ni saranggo ni Melchizedek. Oh, di naklaro mga mahalamong tigpaminaw nga nausab na ang paagi. Ikong sa King James Version, mga mahalamong tigpaminaw, katong gibasa ni Brad Runic, wa anatog usa ka punto sa City 12 na giyon. Kay kung aduna may pag-ilis sa pagkasasaduti, morning nailis si Kristo, gikan kang Melchizedek, kinanglan usab, adunay pag-ilis sa kasuguan. Muna mga mahalamong tigpaminaw, kay kini si Melchizedek, mga mahalamong tigpaminaw, o mani siya, mabasa man sa Biblia nga, nagdawat o gitawag o ikapulo gikan kang Abraham, mga kaigsunan, sumala sa 9 sa Kapitulo 7, versikulo 9, kung atong basaon, ang ato sa 10, gingon. Og ikaingon man gani nga bisan si Libi nga nagadawat sa ikapulo, mihatag sa ikapulo, pinagi kang Abraham. Kay si Libi, dito pa man sa balat ang sa iyang ginikanan sa paghisugat ni Melchizedek kang Abraham. Maunay nakita na to. Unsi, karon kun ang pagkahingpit nakabuot pa pinagi sa kang Libi nga pagkasasaruti, kay ubos nini nagadawat man sa mga tao na gidawat man sa mga tao ang kasuguan, anong gikinanglan pa man nga mubarog ang laing saserdote sumala sa laray ni Melchizedek og dili ang usa sa nga sumala sa laray ni Aaron. Kay kun adunay pag-ilis sa pagkasaserdote, kinanglan aduna usay pag-ilis sa kasuguan. Busa si Kristo ilis kang Melchizedek, gingon sa imong gibasa baron eh. Sa Biblia nga ang buhing pulo nga nausab na ang pamaagi sa Dios. Busa, ang katong 10% fix man gid na brother eh. Pero sa pag-abot na kang Kristo, pagbuton ka na lang, gamay imong ihatag ang panalangin, gamay pod. Dako ang imong ihatag, dako pod ang imong panalangin. Hayan ang priba brother eh, nga nausab na ang sistema samtang kanang ikapulo og imo nang kulangan, ignon man kas Biblia, nangawat ka kanang wala nimo intrigo ang kinatibuk-an niya na. Haya ng priba, brother, eh, nga dili na ang pasikaranan sa ikapulo, brother. Eh. Brother, eh. Anya, Reverend, din sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 5, nga to sa 7 ang gingon, busa, nakahunaw na akong kinanglan ang mga igsoon akong agdahon sa pag-una kanako, pag-anha diya kaninyo, og sa pagpahigayong daan, nining hatag nga inyong gisaad, aron kini mandam, dili ingon nga gipugos, pagkuagikan kaninyo, kundili ingon nga inyong kinabubotong hatag. Karuntiman ninyo kini, siya nga nagapugas og diriyot, mag-ani og diriyot, siya nga nagapugas og dinaghan, mag-ani og daghan. Ang matag-usa maghatag sumala sa pagbuot siyang kasing-kasing, dili nga magapanuko ni ingon nga gipinugos. Kay ang Dios nagahigugma sa malipayong maghahatag. Oh, di matod pa kung magpugas ka gamay, muani ra pug ka gamay. Magpugas ka daghan, muani pug ka daghan. Kinanglan daw nga ang matag-usa maghatag sa pagbuot siyang kasing-kasing, dili magpanuko. Ikaw na'y magbuot sa imong kasing-kasing. Muna, mga kaigsunan, mga mahalamong tigpaminaw. Pero, sa ato nang nabasa, giwala na di ang 10%. Pero, sa mga sabadista, mga mahalamong tigpaminaw, giwala ba nila? Iwala. Kaya nga no, di mangguni pagtulunan ni Kristo. Kaya ang pagtulunan ni Kristo, si Kristo nagmando sa iyang makatawan nga dili na ni ipatuman kining mga pamagiha. Ay ang priba, isa bang nagtukot sa Seventh-day Adventist kon Iglesia Adventista del Septimo Dia, brother? Eh? Mao si Ellen G. White, og dili ang atong Ginoong Kristo. O niya, si Kristo nagtukod bag protestante. Wala po. Pero kini? Kining gitukod ni Ellen Gold White. Osaka? Osaka protestante kining pagtulunan. Niya sa ilang libro nga Seventh-day Adventist Believe, unang-una, sa page 224, ang priba din niya nga si Ellen Gold White,
is one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. O niya, kining Seventh-day Adventist Church, doon siya nahimong usa sa mga pundador. Din sa page 226, kinigitawag ni siya o kining largest and fastest growing Protestant missionary organization kining Seventh-day Adventist Church. Oh, nakita nato mga mahal nga tigpaminaw. Dili si Kristo. Kaya kung si Kristo, wala na ng mga pamigiha. Oy, gani, dugang priba, para unsa ng ikapulo. Giya sa pagtuon sa Biblia, ilang basahon ni Brother Ray, sa eskwela sabatika, sa mga amtong, gula, Enero, o Hunyo, tuig 2018 sa pahina 121, o dinhi nato pod basahon sa 123, nagingon dinhi. Ang balaan nga kaalam, matod pa, si Kristo mismo, nagtudlo sa pag-ikapulo ang gitaguan nga salapi sa dili madugay makadaot nga mooy magadugang og kadaot sa nagtago di gyud sila mosugot perdoni nga taguan kay si Kristo kuno mismo nagtudlo sa ikapulo pero sa nabasa nato katong iyang gitudlo nga ipatuman dito sa Dios iyang parasyo palikayan na nga ningon dayon ang ilang basaon tungod sa dili manupigan nga paghigugma sa Dios alang sa mga anak iyang gihagit sila ngadto sa pagtuo pinagi sa pag-ikapulo sa pag kahibalo nga kon mosalmot sila sa pag-ikapulo kay mao daw sugo ni Kristo ang ilang kapasidad alang sa espirituhanong pagtubo wala gyoy kinutuban kay gusto magipahatag brother eh. Pero para asa na para sa mga pastor mga mahalamong tigpaminaw nila ang priba. Ipadayon ko din sa 123 nga pahina sa mga basahon nga gibasa ko. Gingon. Gawa sa pag-uli, sa matinumanon nga ikapulo, unsaon sa mga magtutuo pagsuporta sa mga pastor, mga magtutudlo, mga magwawali, o uban pa nga anaa sa abansada nga linya sa bulaton sa Diyos sa pagluwas. Na kung di kuno ka mag-uli sa pagkamatinumanon sa ikapulo, unsaon daw sa mga magtutupagsuportar, asa isuporta sa mga pastor, mga magtutulo, mga magwawali. Busa, labihang kugi kay mo laban-laban, brodone, bisag nagbansuli na, brodone. Ito, kay may gidawat, man. Na, dayon, gingon yan, nga, din hinini, gingon, alang sa mga, ato ipadin sa unahan, brodone, punto lang, alang sa mga magtutulo, ang matinumanon nga mga tig-ikapulo nakahatag sa dili maisip nga mga panalangin ngadto sa kalibutan sa tawag sa Dios sa pagpamuhunan sa ilang wala mabahin nga mga kusog sa bulaton sa paghimog mga tinun-an gamiton pud daw na para paghimog tinun-an madron eh kadang mga wali ba bayad ya sila nga nagwali binayran pud ya dayon ang Iglesia Adventista nagatubo gikan sa gamayng pundok sa mga magtutuo diin kini sa Northeastern United States ngadto sa global presence nga nagsubay sa atong pagkatinawag diha sa kayag nga minsay sa tulo ka manda sa pinadayag 14 busa nagsugod diyang 70 Adventist madun eh dito Northeastern United States sa Amerika madun eh busa klaro na to nga dili gid ni kang Kristo Berdone. Ya kiningalan nga Seventh-day Adventist dili gid po na gikan sa atong Ginoong Hesu Kristo mga mahal namong tigpaminaw unsay priyeba nga kanang ngalan nga Seventh-day Adventist dili gid na sa gikuha sa ngalan nga si Kristo mo'y nagbuot ni anang pagpahigayuna aron mahimo ka ng maungalan mga mahal namong tigpaminaw. Kana gitun-an lamang nila ang mga nakasulat sa Biblia ug mao'y ilang gihatag sa pagpahigayon sa ilang pagtuon nga kana mao ang mahimong maitawag nila. Unsay priba brother de nga mao na ang ilang pagsusisusi sa Biblia, mo'y nakapatawag nila nga si Seventh-day Adventist. Okay, niya, basahon na to. Ang maurag-yapon nga basahon nila, Reverend, kining gitawag o giya sa pagtuon sa Biblia sa Eskwela Sabatika sa mga hamtong. Pahina 148, ingon ini ang atong mabasa.
Gani, makatarungan nun ang pag-ingon nga ang atong ngalan ng mga Adventista na pagamot sa atong mga pagtulunan sa doktrina labaw kay sa bisan unsa nga lahi niini. Busa ang mga pagtulunan nga atong gikuha gikan sa Biblia, maoy nakahimo kanato nga mga Adventista. Busa mga mahalamong tigpaminaw, ang ila di ay gisgutan din niini nga nganong nahimo silang natawag og mga Seventh-day Adventist? Pagtuon-tuon sa Biblia. Pagtuon-tuon din nila sa Biblia. Unya, ang pagtulunan ni Kristo, nagtuon-tuon sa Biblia para tawagon silang Seventh-day Adventist? Wala. Wala. Kay si Kristo, wala na magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Unsay priba, Brad Rune, naman tay ang buhing pulong Brad Rune sa ikadang Korinto, no? 3:15. Palipapasa, Brad Rune. Basahon na na ko yung unini. Siya, mao ang nagtabang kanato nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bagong pakigsaad. Dili sa litra kundili sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Matod pa niya po si Pablo. Ang daang paagi nga may daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas, motoy daang paagi. Oh, misang po dinoon sa kamatayon. Apan sa bag-ong paagi, doon na po'y bag-ong paagi. Ang espiritu naghatag og kinabuhi. Na naaba sila sa daang paagi sa pagtuman sa napulo kasugo bro doon eh. Wala na. Niya sa bag-onang paagi. Sa bag-o na. Naon sa man ang bag-ong paagi. Okay na sa versikulo 15. O bisan, gani kadtong mga adlawa, karong mga adlawa, inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises, ang ilang mga kasing-kasing gibutaan. Tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo kasugo maoy paagi sa kaluwasan. Busa mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsoonan, atong nakita no nga ang kaaway ni Kristo mao ang nagabantay pod sa kapanonan sa adlaw igpapahulay kay mabasa manato na sa Juan 9:16 naging na nila sa Kristo kining tawana dili gikan sa Dios kay wa siya magbantay sa adlaw igpapahulay. Sa panahon pod sa Espiritu Santo, giingon man history merely repeats itself. Nagkaraw-karaw pod, bisag unsa na isulti sa among katbang, pero tanan, nadipinsahan ang ilang mga gipanulti kay daan pa nga giingon ni Master nga wala daw kunoy lami ang among wali o walay kontra. Kay kung dunay kontra, sige silag pangita o bikil na mo, maihayag pod ang kamatuoran nga malibing madayag niya kaninyo. Miabot na mga oras, sangto diya ang among ikalagad kaninyo mga malamong tigpaminaw mga kaigsunan sa ngala na lamang sa magtutulo. Master Tomas de Ihune Sr., kini ang inyong alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Ihune sa kanasab sa kaubang Ebanghelista. Kiniusap si Brother Rene Calabrico. O kiniusap ang inyong iksyon Ebanghelista Brother Juan Danilo Mangalos, kanilin ang hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.